Sa nagkaduol na nga midterm elections karong Mayo, dunay rekomendasyon alang sa tanang mga syudad ug kalungsuran sa Negros Oriental kung unsa nga kategorya sila ibutang. Ang report ni Nico Sereno. Na-forward na ang rekomendasyon alang sa mga local government units sa lalawigan sa Negros Oriental alang karong eleksyon. Ang proposal nga hiniusang nasabutan sa COMELEC, AFP ug PNP giduso sa COMELEC sa kauluhan. Nahasubay kini sa color-coded nga tagging sa mga lugar nga mamahimong areas of concern. Sa inisyal nga listahan sa 25 ka mga LGUs sa Negros Oriental, usa ang gisugyot nga mapaubos sa red category. Usa sab ubos sa orange category ug ang 23 ka mga LGUs sa yellow category. Green ang pinakaubos nga level niini nga gihulagway nga generally peaceful areas. Apan dili pa mapaubos niini ang bisan asang lugar sa lalawigan karong tuiga nga eleksyon. Kun kahinumduman sa miaging barangay ug SK elections ni atong tuig 2023, ubos ang Negros Oriental sa COMELEC control. Gikan man mi sa COMELEC control last BSKE, no? So wala gud mi green karon. So dira na revolve sa yellow, orange ug red. So kani sir is gahulat pagod ta sir ani sir kung unsa gud ang i-declare sa COMELEC. Matod sa Regional Director sa COMELEC Negros Island Region, ang COMELEC Anbangkra ang muaprobar sa classification. Gipasalig sa mga otoridad, gitutukan sab nila ang tanang lugar sa probinsya. Purpose naman gud ang areas of concern Nico is katapang paghimo sa amo ang security plan ba? Paghimo ang security plan, kini mga ka-red ka, orange mo na yung mga tagas, no? Usually, ito ko nga mas tutukan na siya na additional nga mga naibutang additional nga mga security forces, whether Philippine Army or Philippine National Police nga augmentation. Lain-lain sir depende sa status and sa requirements sir. Pero kani sir is dili ta wala ta nag-focus sir sa usa or sa duwa na sir, no. So kung unsa ang preparation sa usa, mora pud ang requirements sa usa. Naradyo tay tweaks gamay sa ato ang pag-preparation kay lahi-lahi nga unique man gud niadto ang settings sir, no. Uban ni Marlon Melgazo ug Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.